This is Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kinigya po ng inyo, Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner, Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagog ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga taling. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Taling. This is Lex Finoblog. Kini akong problema bahin sa akong bana nga ambot sa ikasulti ninyo. Kay matod pa sa uban no, nasubrahan ko no sa akong pagpangga kay nanambok magmaayo. Ug kun nganong na problema ko anin niyag maayo, ingon magud ini ang mga panghitabo. It's your smile with me. Mayuhan mo kanta. Baby Marina Salgado! Happy ka ba? Happy! Ikaw ba? Kung unsa lang akong kanta, ayaw pag-apil-apil. Wow, man, isakay rin mo. Nimo kay murag tunada na kay Montonor. Tunada, bitog mga atol ka di aron. Tunada lagi kayo. Naabot ako dahil, naabot ako. Mao bitaw, pinangga kay tika, naabot na gyud ka dong. Sugata ko dahil, kay pinangga mo ka taon ko nimo. Dadato ako mga kinumpra ka, pinangga. Ay, halawa man ka magsulti. Uy, nga nangumpra, di ay ka. Ako, kuha to dito. Bida sa di mo. Kuha, kay kutasan kay ko, kuha dito. Sige, nanadong. Kutas ka mo. Ano dahi, naglakaw na di ay ka? Yes, dahi. Sakay ko jeep. Pero pagtarong, naglakaw, nagsakay. Pag nakulog ko jeep, lakaw ko. Paditso na ko jeep, bike. Ay, kaduol. Lakaw ko gikan sa skina, lagi pa doong din. Mao gani, kaduol rana, niya gikutasan na ka. Sa una di magkakutasan in taon, ay anong karon na unsa naman ka? Unsa, sakit. Akong batang. Hala, no? So, di mo da, bahangag na ko, sakit akong batang, basta lakaw kong pila. Mao na, kinsa man na. Mao na, malabi magpatambok. Mao na, sultan na. Ngano, ako may mo pa sa ilan, be? Ikaw mo ay angay bida sa di mo. Ikitiglaog na ako yung po sa ilan. So, pwede, oy. Baboy rin, laugan mo. Tiglawog sa imong mata? Nayabak ako'y tiglawog? Gidawat na lang yun dahil ni mo, nga mura na kagbaboy, ha? Saman? Buaya ko dahil, bida. Di na matago dahil, tanawa. Buaya ka, naakas dip. Naakas dip. Hala, naglangoy-langoy ka. Itaw mo pangandoy nga bahauna mo, sige. Ay. Way blood control, ini baha, maglangoy-langoy ang mga buhaya. Bawa na day. Pero okay na kayo day. Ay, kay bawa ka balong, no? Mausap na ginangani mo. Di na ka balong. Tawag ko na, kuan ka ng, di na ka balong. Lulong na. Ayaw, dili. Ano ba, be? Butakal na ka, butakal. Kabal. Nawa, bastos kay kang dako. Butakal, unsam na gamit na butakal, be. Be, pahuway na dito ka, kay gikapoy ka man ka. Ako na'y bahalang mo, arrange na yung mga kinumpra. Pahuway na dito, sige na. Asa ko pahuway na eh? Ang mag-asa. Atos tangkal. Ads baboy, dilis tangkal, bandok mo na. Atos ads baboy, lakaw, ato rito. Ako na matikdan sa kumbana nga dali ra siyang kutasan, tingali sa iyang katambok. Mo nga paghuman na pangaon, ako siyang giagda, mag-jogging mi para maibanan iyang tambok ba. Unya to?
Chay nga, day? Mag-jogging ta para maiban-iban na ng imong katambok. Sugod karon dong mag-diet na ka ha. Day. Saan na mag-diet, day? Mag-jogging gani, pasingo ta. Anya kinahanglan nga kanang imong kanon, imo na ng iban-ibanan. Imbis tagtulo ka platong kanon, himuon na sang duha. Ha, anya ni kasunod semana, usa na lang. Anam-anam lang, dili sa diretsyo. Bida, di na si Balong ako. Liso na ko na, liso. So, ikaw gino. Ay, ikaw no, May mo, bahala ka. Naara gina may nimo. mo, day. Kumpiyansa kita ng imong katambok na. Basig mo ra na'y katutyuan nimo. Bitaw, pre. Sakto mare, pre. Kinanglan yun kang mag-diet kay murugdok po nagyo kay kat, pre. Bita, pre. Ang ako mga daang sinina. Bila din nagsulom na ko. Mga rasuyo na ako. Putol mo lang taos. Inigtakop na ko sa akong karsunis, pre. Di yung mag-abot. Sige lang, pre. Exercise, pre. Katapat, pre. Ang palit ko bagong karsunis, pre. Unsa kay mayong exercise, pre, no? Na may dagang exercise, pre. Pero kung gusto ko pasingot nga dili ka kapuyon, napot. Na di exercise. Oo. Paningto kag mayo ana, pre. Pero dili kapoy. Saan? Ang importante gud ana, pre, nga panington kag maayo. Og sa baboy, pakupsan ka ba? Iskot, ano, pre. Bigyan sa ng baboy. So, man, pre. Jay, may kag baboy nga pakupsan. Mauro pa rin paborito na ko. Kanang kinupusan. Ganahan kay ko na. Uy! Mau din na nambo kag mayo, pre. Ay, sige di kakaon og baboy. Bita, pre. Kinupusan ba yun? Ay, sos. Unsa may mayong exercise nga panington tag mayo, be? Unsa man? Usarag, pre. Dako kayo kag singot, ani, pre. Unsa lagi? Madyong. Madyong. Madyong panington tag mayo, binuwang dia, pre. Panington tada. Ay, lagi na ko magkakon. Maunay grabe kayo mapasingot. Labindag magpildi ka. Unya, mahigtan ka sa imong kontra. Tapos ka, nakuha mong singot, ana, pre. Sa kasturya. Waye, pre. Magpildi ka kung sa gatos. Paningtor ka, ana, pre. Pidot. Unsa? Mga isulti ni Pre Dodot dahil madyong ko doon may pinaka-the best nga pasingot. Nya, panington ba itong baga nagmaayong isikot. Nya, mapildi mo kang sa gatos. Dagko ng kulong kikang singot. Kasuway ka. What? Ma-high blood bantang mapildi ta. Labi nagdahin magsurang-surang. Motuo day ka, ana. Tawa-tawa man ka. Ato ko, kay makukulo na the best nga pasingot ko do. Awa, 40 na niyang ningawan ni Wang nga taon. Niwang lagi, siga kag mata. What? Wa ka magtanawa ng dudot. Niwang kaayo, sigag mata. Unsaon mo may tuog? Mabuntagan mas madyungan. Mo ngayag tuo, ana. Ang imong buhato no, matuog kag sayo. Unya mo mata kag sayo para mag-jogging ka. Nakasabot ka mo, nay buhata. Okay, day. Matuog ko rin sa'yo. Ikaw ra day matuog. Hado nga ta? Ayaw ka bala ka balong. Di ta katandugon para makatuog kag maayo. Di ta katandugon. Pero koy daw, ha? Ikaw ba yung kusog manguhit nato? Promise. Nagsapot mig maayo si Balong nga mga tug mig sayo aron makamata mig sayo kay ubanan nako siyang mag-jogging. Unya uwag ko hitay. Mo to nga pagpangatog na namo. Sa paa. Ang tawhan na. So pagkatog ako ani nga kusog kay muhago. Tabunan ko ni kunlang kanin duha ka buok. Giyak manigil kusog manug hago kanahan. Kuya ani. Nababuhan ko ini. Karon pa man nahitabo nga kusog kay ang hagok. Lain na ba kay kinagukan murag matukan. Saka no? Paita aning tawhan na. Uy, makatuga ko aning kalakihan kay ko Hala, tugaw ng manok. Saan na yung lasa? Tugaw ng manok. Bigaon. Day. Sayog ni mo na matas. Biliban ako. Ganin na rin nagbatas? Ganin na ra. Wa pa ka matug nagmata nako. Tawag ko katug balog. Hindi ka katug day. Nag-scatter ka? Bray! Scatter sa ibong mata. Wag ko katug kay kusog kay ka mo hagok. Hagbar kang nagdoog. Karoon ba kabantay nga mo hagok kay ko?
Solo ko pagkamatikod nimo nga muhago ka. Nga una mo kong matuog nimo. Oy, ako sa kanya mag-jogging ani, kondisyon kay ko. Pajagingon ko nimo nga wa man ko itog. Ah, Kulay jogging dito ka kay matuog pa ko. Uy. Kidort ba yan nimo ite? Wagyud ko ka jogging adto kay unsaon wa man ko itog. Mao to nga pagkasunod gabi dito mi sabay sa amigo sa kumbana kay giimbitar lagi mi. Unya mo nilang bay long. oo, oday. Mas kang layuan nilang bay uy. Mau lagi, layo bitaw. Nah, makauli ka taani nga. Wara ba kay taxi mo agi din he? Ay, sos, lakaw ito nga to. Padong sa ubo. Ha? Singan? Lakaw dito padong sa ubos. Now. Lakaw. Pagtarong dia. Oy, ginoo ko intaw ni mo. Maglakaw ta dito, padong sa ubos. Sa ubos. Sige, ingon ka. Maglakaw tayo madong ubo. Kutas ko kay gangasan ng ilambay. Tarong masalog. Ewan ko na is. Mauna diha. Mauna diha. Tala maglakaw tayo padong sa ubo. Sa ubos. Oy, nigo. Uy, Oy, Pritik. mo na mong kumpare? Oh. Ano si Pritik? Pritik? Ah. Tikboy ba, tikboy? Mauna. Krubat ba, krubat? Tikyo sa ko, pre. Tikyo. Ikaw dahil si Tikyo. Tikboy. Sa mga tinood niya nga, oy, Tikyo, Tikboy. Tikyo, tikboy. Marna, Gikan ka sa ubo. Gikan ka sa ubo, nitugas ka sa baba. Dali, oy! Pre, abi na ko di ka makaanhira. Porbida sana ni. Ay, orang hapit-hapit, pre. Ang tinuod di ay, ako asawa, pre, staling. Hi, pre. May gabi. Oy, may gabi sa dia. Ay, sur mo dali. Asa bisod? Dali. Sa ubo. Dali. Birthday party ni, pre. Birthday party ni. Birthday party. Kuha bay, pre. Abi na gamay yung bay. Dako ni pero sungol sa ubo. Ako ni gibadakan, pre. Para kung doon ay mga occasion, at least doon ay lugar nga partihan ba? Di ba? Karon mo kaso, di ba? Ingon to sa una, pre. Dili may nani to sa una. Gamay mo to, no? Ako gani gipadakan. Ala, doon nga numaron, lakaulan mo. Ugdog yun. Kani mo na ni. Slide sa ubo. Slide ta umpuan ni. Giahak na ni, kauwan nun. Sige lang. Naabit to sa politikyo. Wala problema, pre. Sige. Pangaw na mo, pre. Kaya nagkandam na yung kubinog kanang gikan sa Italy. Uyawa, good. Di ba? Italy, ha? Ang iskatag din mo. Italy. Rida, no? Mana, pre? Di nagikan, pre, Italy. Yawan mo, Italy magyala. Oo. Dani sa kuysoon sa kong sawa, pre. Akong gipangayo niya, man yun ako giinom kay ba mo kung anhi ka. Mga akong giandam para yun na itong duha. Oo, ha? Mura rin tayong special, ano ron? Special child. Special mo lang? Ang tagsara ko na yung magkita. Patay na ni, uwan na gyud, uwan na. Ay, uwan na. Sige, mundang na. Huwag mapulaan. Do, makauli pa kataan ni Do. Slide sa subuan, eh. Kauli naman na, pre. Agakak. Huwag di mo makauli ka ron, pwede na mo ugma muli. Ha? Ugma? Ano mo to ba? Dako mo na akong bahay. Dako mo na sala. Ngayam sa sparya na sala. Bitaw. Kaulir gyud po dere. Ay, dong, uy, murag lain maning uwan na. Uy, murag sagol maning, ni sagol hangin. Ay, doon ang low pressure mo nga. Yung anak, pero ay mo kabalaka. Ha? Mintras nga ni Amos Bayay. Ha? Ako rebala ninyo, ha? Okay? Injo ni Bayay. Hello, uy, wak man tao ni Nunong. Uy, ngano naman ni. Ay, di mo undang. Kita undang. Day, kita'y undang sa mga kigol. Ika'y undang di, ha? Alo, mga kakigol. Do, mangulit na lang taoy, tanan na. Dato pa kauli din kusog kay nguwan. Gani kauling ng uban, oh. Silingan na nila. Ay, kita pa yung lalay. Sus, pre. Oh, pretikik. Pre, basta na. Oh, sige. Di mo ka pretikik. Ay, nakatod ko sa mga bisita, pre. Doon ay mga skinan. Ang uban, arila sila mga tawag. Kami, pre. Ani sa tawag. Ala, no. May kulba.
wagid mo tuang ang uwan, sige lang yun gihapon. Unya ang problema na mo, kay why taxi nga muso dito dapita, pwede may makasakay sa iskina pa. Unya to? Ay. Aray lang ta mga tuwag ninyo, ha? Ah, Total, kita naman lang. Nakauli naman itong mga upang Unsa man? itong migo ba? Ano na isang kanan. alage. Ay, mo ka pala ka! May problema din eh. Kulihan na ng mga laki, pre. Babae lang bilin. Uy, niya kita na doon. Ikaw, membro ka sa scam. Kasi iska. Scamang. Ano na mga tuwag nga tanan? Akin na yun, bago akong balik. Ya, sikit-sikit kita ninyo. Ay. Ano na sala? Ano na sala mga tuwag, okay? Dahil Ari ko ta sa tanan. rin. Uy, ano ta sala tanan mga to? Oh, manong day? Manong day? Ha? Ha? Wa may nahimo kundili ang pagkatuog na lang dito sa bahay sa kumpare ni Balong nga akong bana. Unya to? Ay, paita ra ba aning matukos bahay nga di amo. Maglisod yung kong to. Pero wa pa magid ni mo tuang sang uwan. Ay, kauli ko na gid untang ikustanan. Ha! Ay, kuya wala. Uy! Kinuog ko. Balong. Uy, katuog naman ko di ka diha. No, misugog naghagok. Patay ka uwaw ba ya, ani? Magatuog ba ubang mga tao ron diri? Ay! Ay! Kuyawa ninyo mo dago. Naginag ko naman sa diyang hagok. Balong, shh! Uy! Pagmata di, uy. Ayaw pagkatuog na kay sabak kay kamuhagok. Paunahan ng mga tao doon, mga tuog. Mauwaw ta. Balong! Hit! Ani, kusugin mo may hagok. Ay! Balong! Uy, bangon! Bangon! Uy! Uy! Labi mo daghagok. Kinsa mo rin hagok kayo, kinsa na. Kinuo ko kauwaw pa yaan ni. Kinsa na kusog hagok niya, kinsa na. Kinsa mo ito, hagok kusog. Uy, palong eh. Kinsa mo ni. Di siya mapahinayan yung hagok, day. Mare. Di mapahinayan yung hagok. Wa man ay volume, sir. Sa kibuhato rin kanino. Pero mahilom niya yung hagok. Butangin nag-silencer. Di ka katulong ang banda. Di ka katulong ang banda. Uy. Kusog kayo. Siya kayo lang. Pikaw. Kurang na. Natukan ba? Lain kayo. Niya kuyuan sila ba? Basig, naunsa mo nga di sila katungtarong ba? Ay, kuya wano po. Kuya wano ka. Ay, ambot alitaw hanay, laina niyang hagok. Uy! Ay, bebe, ato ni siyang pabilhin nun, be. Atong, akon. Pre. Scamang. Di kusog na nung hagok sa pahong. Kusog mo nung hagok. Kumura pag nasukok. Ay, pre. Ginuo ko kauwaw ni Balong. Huy, pag-uwaw ka lang yun. Huy, kusampay lahi mo itong matong taglaing bahay. Balunga ka! Huy! Mao niya akong problema, kini pagkakusog muhagog sa kumbana. Nya karon misamot. Kay ang among mga silingan ni reklamo naman kay maabot naman sa among silingan iyang hagok. Gisuwayan akong putos iyang naong ug tualya para di madunggan ang iyang hagok ba. Naunsa nga hapit maninuon siya mamatay kay di kuno siya kaginhawa. Tungod kay akong giputos iyang naong. Unsaon ni nako, uy, gusto kong maputol ning iyang pagkakusog mo hagok. Mahimo ni nga pahinayan ang hagok. Unsa man og kamo ang pasultihon? Taling. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Maying adlaw sa tanan. Good morning, Abang. Good morning, di Abang. Hello! Good morning, Tutupan. Dako, good morning, Lupin. Good morning sa tong kapitan na si
Wala rin, Marvin Prahino. Good morning, Kap. Si katong konsyal na to. Si Arnold Galiste. Konsyal Arnold Galiste. Okay. Ate Jen! Yes, Kuya Alan! Thank you kaayo mga mama sa inyong padayong pagpalit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya gawas ana. Palit mo sa Diamond Yema OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami gyud kayo kun ang atong imnon Don Pepe Tablia niya Paulitos Macaroni Crunch Tasty Fish Cracker atong usap-usapo niya ugum-ugum tag Diamond Yema Special ug OBM Special mga bata ha. Unya kita mga dagko padung tas trabaho atong imnon ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa tanan nimong mga trabaho adlaw tanan ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo labi na gyud sa mga tao din ha ni Vice Mayor Choi Aslar, si Ricky Aslar, si Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw. O sa tanang mga tao sa opisina ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo Kuya Nick Pipito, Dudong GR Pipito, nga ang gigamit nga kape, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ate Pre? Okay, huwag ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ingon man kanang mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Imna na nato og Said Panyawan Herbal Capsule kada adlaw katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ining paniuto ni mo, maugyapon. Usa gyapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniuto. Maugyapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa danog sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kabalaka, di na mo angay mahadlok ni Ana. Tungod kay doon na makaayo makatambala na itong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kinimawan ko kon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan na ito makaigsunan, salamat sa paghimod yung number 1 sa tuang Said Lenimit oil nga tinuod yun nga ihaplas sa itong kalawasan, bawag tang nga itong panakit sa kalawasan, panood, pamaol, kining atong mga varicose, katul-katul, kuto sa kabataan, ilikay pagyunta sa dinggi, o gingon man mga paso, nya, mga paso sa welding, diha ka ng mga kagud-kagud sa ato, bitaw ang mga kanang pagtrabaho na sa construction, ang mga siminto, pilit rin sa ato, ang mga kiting-kiting, o dapit sa ato, ang mga kaning dapit bitaw nga mahimong athlete foot sa ato ang kuya mo pelit ang mga siminto diha mahimo ng kagud mao nang mga kagud dinha mao nang atuan ang aplasan sa ato ang Said Lenimit oil nga tinuod gyud nga mutabang nato kanang tinuod nga ihaplas nato mawagtang ang problema nato sa kalawasan pero sabot ang atuang Said Lenimit oil wa na gipalit gibaligya sa mga kilid-kilid lang na siya sa butika di ba duit Tinuod na sa butika na kita makapalit pero naagi Facebook page at Said Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal lang itype ang Panyawan Herbal nya makita ng tanan produkto dito sa Said Marketing ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Said Lenimit Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix, nga maogi imnon ni Sir Sherwin, ang Grand Manager dito sa Lanao. Manyada? Manyada. Og si Ma'am Dixie Puno. Og labi na gyud sa imong amigo si Kapitan Jade. Si Jerry ko doon. Si Julito o si JC Baran. Si Baydani. Si Kuya Danilo. Si Dani. Sa ni Kuan di ay sa asawa ni si Sir Sherwin. Kisa ito yung pangalan, di ba? Katong asawa ni Sir Sherwin. Nakalimot si Pambina. Tiksi lang niya si Pambisi.
Basta, salamat ka ninyo. Sa tanan diha sa tubod. Sa tubod. O si Sir Pau-Pau nga maogi, pilot na mo rito. Nga, pertiging butana. O sa ka ng mga katawan nga, layo-layo sa butika, kay nagpuyo dito sa kabukiran, pwede lagi sila mag-Shopee. Mga Shopee na lang mo. Shopee na lang, kay hatod pa sa inyo ang paniway, i-deliver pa. Bam! Atong isa na outing na nagpasaro at tatungguliat dire sa FB nga mamina ko sa tungtolo manon Maria Rorira Pito Campanya and Runil Wakan. Malingaw ko kay sila magwat sa ato ang program labi na aning ko na ko ang pasultihan. Thank you, Bam, si Tikboy o si Rubilin nga kanunay kada buntag na sila maminaw na sila mamligya diya sa eskwelahan sa Carlock. Si o labi na gyud sa ako ang amigo po dito sa Pardo sa kuan sa ilahang Ma'am Sally sa una nga namatay naman tao sa Ma'am Sally, kondoli silang sa pamilya unya sa ako amigo diha ba mga namaligyag karne nga sipa gyud kay ang radyo bang believe ko. Thank you kay nimo diha Bosing sa tanan pod nga ato ang mga kaigsunan labi na gyud sa Bariarcal si Taribam nga sipa pog kaayo ang iyahang radyo diha. Belated happy birthday di ay bam ni Ma'am Ninin Moreno dito sa Bugtong Lubi og si Ma'am Aser Cardo Moreno. Belated happy birthday mo Ma'am Nen. Thank you kayo. Okay Ma'am, padayon. Yes, padayon tayo. Akong pasalamatan ng uban nga mga lagi nga nila sa FB paminaw or magmonitor tungod kay wa sila radio. Salamat kayo ha. Ayo ko makalimutan sa ato ang mga kababayan bisan sa mga kalalagkinan elbenas mga estudyante sa pagsayong pangaligo sa sayong buntag gamit ang Sid Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ang manusab aduna kini mga sangka para sa white heads or black heads. Unya kung magamit kita sa atong Celebrity Kotik Beauty Soap, magpabilin kitang younger looking kutis artista kutis porcelana. Murag dry ang imong skin, murag dead skin, murag pero sab kaning Celebrity Kotik Beauty Soap. Aduna say natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kotik Beauty Soap. Mga tanalaman sa butika, ha? Aron dili kita sugamak sa mga faking nga mga products ug suwaya kung tanaw diya sa sudlanan, abay silyo ng kabutang, adun na ba'y tatakliya nga Sid Marketing. SCAD, Sid Marketing. Thank you. Nya mga igsunan kita nasayon mo gyud tanong nga bisag asa ta daam gyud toksin nga musud sa atong kalawasan nya kining toksin mao gyud mo daot sa atong blood cells. Importante mo gyud atong blood cells kay mao ni tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan kadakota ni masakit ang mga major nga masakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug ingon man constipated ta basta ang ato ang mga ato ang kidney problem. Mao na nga kinahanglan flash out aning tuksin nga nasa sud sa atong kalawasan pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Sa iyo na gyud kay pag-inom aning G-Detox usar gyud ka kapsula usa ka oras sa di pagkamukaon murag maintenance na to pero duna na kay balatian kinahanglan katuloy yung kainom inom buntagod to hapon usa nga tos duha kapsula usa ka oras sa di pagkamukaon nya imna na to 8 nga to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining butangtang sa tuksin sa tuang kalawasan at press. Okay, ang sendo nato karon adlaw gulya ay kinis Inday Taling si Inday Taling kanang iyang bana ati press simple man kay kanang kusog lang gyud kay mohagok. Grabe ni tambok ug ngayo yung bana ang mga tao na katunong silang kaon dito sila makatuog sa balay siyang kumpare nya porti kusuga uwan kusuga kunog hagok siyang bana kusog pa sa uwan mas muhunong pa kanong uwan kaysa iyang hagok kadaw siya dugdog na paita lagi unsaon man iya problema ang problema ni unsaon kun yung bana nga mohinay ning hagok so man nato naam siguro ada na iptambal naabi siguro ati pres kanang pagbutang-butang sa mga doktor bitaw nga murag clip sa ilong or silencer silencer dili mahinay gyud kada silencer na lang katingali butang ada kay mo sa nagugtag may nga baba ug butang no makautot man pud malain kay paminaw unsa nga ang utot may mo kusog ug imo sampu nga gyud baba bagamyan mo baba niya ba ang utot may mo kusog ug hagok makautot bam unsa ato kayaw-yaw ani bambi anis Bible bam kana kusog hagok bam
Una lugar. tugod sila doktor. Doktor. Kung arita diri sa medical explanation. Pero sa kanang Bible, Oo, kung magkinanglan Sa kitang medical spiritual. explanation, kanang na ang atong doktor kung sa doon na ba'y allergy. Ikato ko amigong kusog mo hagok. Allergy na ng hagok. di Ha? na. Di man na allergy tingali. Mga tana ko niya, katong akong amigo nga kusog mo hagok ate press, doon ay sigingan lang nga, doon ako no diferensya dire sa iyang kaning sa may tutulan o sa ito gitawag niya, o English o sa Ingilitok. Doon na telebaffle. Abot mo kusog ko siyang muhagok, no? Apan, sa among kakaraanan sa bukid ate press, kung kusog ka na yung muhagok, Oo. hindi sagpaog sinilas. Kagot man to. Dili uy kagot to. Kagot ka to dito hagok. Ang kagot to kana singipon ba mo kagot. Isog lagi ka manang. Abi ni mo Ate Pres, nitabo na mo Ate Pres. Nga? Si Aning Nuclito, papa Kasi ni nga? Nuclito, papa ni Ide, natugyas pantaw. Pero kusog kay kagot, ano? Oh, Kusog kay kagot, oh. Kusog kay. Ang iyang apo si Licio, sagpaon bitaw sinilas ka mata. Nya nanuyo. Gingit sa bintana. Ala na. Kami dinagan na iminiliyat kay purti Wala, pangagis nga nung sagpa sa iyang kuwan pagkato. Amo tinuod ba kana? Butang, tinuod ba ka na pero Kana lain man kuno nang manggagot ang ipon matuog. Kay kuan kuno na kana. Panungop ko na Ate Pres. Panungop amo tinuod ba? Abot lang Pero no? kung wari ta sa hagok lagi, so waya ko no pagpangutana ang mga doktor kung unsay ilang ikatambag. Ado na ba kay... No ba kana? Kay ang... Na Ate Pres, oy na Na, kuwan. Kayo garita sa mga kakaraanan, kuan naman ka na patekiliron ka matug, dili Dili pahingon. kayo. Ang hayang mo na kusog mga. Parehas na Hayang, ako. no? Parehas na ako, bitaw magdrama ta, Ate Pres, di yung kumutapad og higda sa duol ninyo, kay maikog ko nga di mo kato, kay ugmuhago ko, mura yung kuno, mauyog ang kwarto. Ay, di kong too ba may? Lakingon sila, oy. Ay, naibaw ko nga no di kang tapada mo. Kay mo, bangon kadawd. Manginhas. Mangita man. Manginhas. Unsa to, Mangita mo siya bat. Mangita siya bat. Unsa to, Kuan. Manginhas. Mangita si Kuan. Oy, Mangitag bat ka na sa Bat, hanginan. Bat. bukid ba siya. Oy, di may bat ko. Dili bat batuli. Abutin nyo, di ba, bati? Bitaw ba, balik ta ba? Balik ta. Marcos 5, verse 34. Unya, mingon si Jesus, anak ko, naluwas ka tungod sa imong pagtuo. Kung ari po ka diri sa Efeso 2, versikulo 8, kay pinaagi sa pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. So, ang kaning pagkahagok, og imo man tingali kining giisip nga balatian, kaya na may uban ko lagi po kumuhagok ko, no, doon ako no sakit sa kasing-kasing. Kuno la ako, muna nga, isuway ko no paputana sa doktor, pagkahuman, ihangat na lang diris kay tasaan, kay mo may puong niya. Pinaagi ka niya, maayo ka. Dili ato yung pag-unsa guliat, no? Ako, kadaadlaw, makasaam di ko kadaadlaw. Vaksyon na mo ni Aldwin sa lanaw. Nakasasa ka dito? Nakasa ka? Nanginhas na pa ka? Wala. Pagkanto na mo sa Lanao del Norte, itong variety show ni Guliat at Ipres, kami mo yung padaas representatives, gilantan ang magician Guliat. Karon, adlawan man lagi nagdahigda, ako nigda sa Kuspikas Katri, samtang wapa akong tapad nga si Director Arellano, kay muago ko pa siya. Igula ko higdaan na sa Kutson, nakadungog ko sa akong hagok, libangon ko eh. Nabit tayo sa makadungog ka. Iguro ko nihagok na, iguro ko. Pero, at binimo Guliat, so pagkatagpilaw lang nako, nagdamgo ko. Di ako nuko sa murag gamay kwarto niya, ang atop, beldo. Niya nagatubang ko nuko sa Santo Niño nga gamay. Niya na ko nuko. Nana ko niyo sa Niño Santo Niño, ayawa si Edwin. Kagilan tanto mga magician. Di ay. Muti akong damgo. Ni pakagabi, pag-showpiece kayo naman kayo siya. Praise the Lord. Praise the Lord. Ana, karon sang kadlawon, nagdamgusag ko, ako lang i-testimony ni nga, kanang na ang
nakabati mo tumananambal sa Talisay Gulyat, si Aning Felipe Villaret. di Felipe. Iya ko nagitapin ang akong likod, pero may masakit akong likod siya. Diara imong kuan ay, diri ba may. Dili ko nagdapit sa may abaga yung pisil ko. Ano diha mas hawak akong sakit. Connected na dry na. May akong damgo. Nya ba? Karon na wa. Wala naman ko dibati, baka buntag niya nagdamgo sa ko nga. Diya sa kunoy santo ninyo sa kong atubangan nga, gibutang og urna, kanang urna bito nga dili square ang atop, kanang murag pinaanap, murag pinasimilingin. Mauna. Balik ta. Kung ari ka punto medikal, pangutana ko no suwes doktor. Kung ari ka din sa punto, kanang, sa ato alang kinaraan sa tawagan na, kanang, butang ito, punto lokal. Pati kileron kuno ka maghigda. Kiliron. Ug aron dili mo hagok, parehas na ako, unya na nakatugog, walay tapad. Uy. Mong mata na tanan, usa ka balik, kay puli ka to. Giunsa to niya, yang giunsa to, Gitamparos. Gitamparos yang babaro dili siya mo hagok. Mauba? Okay, sumpa Di ba ako sa kong ibuhat gabi Ano kita paro sa mo? Dili. Ang akong tapa, di man kusog mo hagok. Langas lang kayo ba? Kumkumon ko bitaw na. Kulakoy! Pasultihan! Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Attorney Elaine Batahan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Zenaida, 42 anyos, minyo ug may 2 ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among gipuy-an karon. Ang tagiya ini maong akong iyaan nga dagang guwang nga mao'y nagpapuyo namo aning yuta 20 ka tuig na ang nakalabay. Bago pa kong minyo atong higayuna, aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nihipon na day mo sa imong ugangan karon, Sinaida? Wala kitiya, kay sa ungo pa man may bay. Uy, dili maayo sa magtiayon nga mangipon ka mo, bisan pa nilang mamagpapa ni mo. Mas maayo manggid na nga may kaugalingon mong bay. Mamasab na akong plano, tiya. Kaso, wa palang may yuta nga katuguran sa mong bay. Kay sa among agod, o sa among bahin ba sa akong mama, puno naman gud sila dito, tiya. Kay ito, sabaya dito magbayang uban kong mga maguwa nga nga minyo na sad. Kung maon na, diha mo sa akong yuta pagtukod og bahay ay. Sa akong bahin ba? Tinuod ka, tiya? Bakante man ang lutiha. Kay wa man ko maminyo. Og ni aman sad ko puyo sa ilang lola og lolo ninyo. Uy, sige, tiya. Ako ingnon si Christy, Nga anak na lang may magtukod og among bahay, tiya. Sige. Aron makalain na mo og puyo. Ay, salamat, tiya. Dili ka ta papahawaon diha kung makatukod na taubay? Okay ra mo na si tiya ko. O kisa may mo question kung anak ta diha puyo. Nga wa man na siya anak nga mangigiun niya nato. Nga gaypapuyo tang tiya diha sa iyang bahin nga yuta. Kung mao, maayo hinoon di ay. Sige, suwayan ako glo ng akong is-is. Aron nga makatukod ta diha, bisag gamay lang, bisag payag lang. Mao ba? Maayo din yun. Maulagi pa. Pasalamat kung tiya sinda, nga misugod siyang magtukod migbay sa yuta. Pero mag-amping mas kiniiyaan ng inyong iyaan, ha? Ha? Kaya nga naman day pa? Maubit kang wa na maminyo. Kasi ko kayo na. Istikta ba? Manggiloy-on man na, pero ug maoy mabikil, halos kay kinaiya. Halos di maduulan. Si mamay nagsulti ni mo, anak? Ako mismo nahibawan. Ay kasi man unta ko'y akong panguyaban, good. Hindi masimama ni mo. Basta? Mas gwapa man na siya kay ni mama ni mo.
Pero pala yung pagkabantan ko sa patasan, ibalhin kong panguyab ni mama ni mo eh. Papa, uy. Ibog di kang tiya sa una pa? Ada sa mga batanon pamiad to. Ay siya gani untang akong panguyaban. Ay buti pasabot. Wag ko kapanguyab. Ay pero ambot eh. Huwag kabantay ba na siya sa unang nga. Naibog ko niya. Papa, ibog di siyang tiya. Pero sa una sa to eh. Ay wak na ron eh. Si mama na ninyo. Mamanggani nga siya ang akong ipakaslan. Ay, kung mauna nga nisugot siyang magbay mo siyang yuta, sige. Tabangan ko si Chris nga makatukod magbay sa yuta sa imong iyan. Mutabang kong panday aron, di mo dakan sa gasto. Salamat pa. Magkabay na gito niya, Missy Chris. Wa ko'y kalibutan nga ingon anak baday anong istorya nila ni Papa o Mama o sa akong iyaan sa panahon sa ilang kabatanon. Apan, nagdako ming sayod nga may pagka-istrikta si Tia. Apan, matinabangon. O tuod man, nahuman gyud ang ipatukod na mong bay. O rami na himong problema sa among pagpuyo sa yuta sa akong iyaan. Paglabay sa pila ka tuig, may lain nga mihangyo nga mupuyo sa yuta sa akong iyaan. Ang usasab nako katiya. Unya. Sinaida. Tiya? May bago na unya mong silingan sa akong yuta. Kay ang usa nako kaigsuon nga didto na unta nagpuyo sa Mindanao. Kay didto siya naminyo. Mupauli din ni sa ato kay anhin na mupuyo. Si Tia Marcy ninyo ba? Iya manggong nabaligya ang iyang bahin dihang ni desisyon siya nga adto na mupuyo sa Mindanao. Unya kay dako-dako man ang akong yuta. Hapit 1,000 square meters man na. So, masodra gyud mong duha diha. Ay, wala problema, Chow eh. Kanak pa, may silingan na daim ni. Oh, may silingan na dayon niya ta dinhi sa yuta si mong tiya? Maoy yun. War siguro problema, uy. Kay iyaan sa bayan na nako. Luoy sa kaayo. Kay dito na kuno na puyo unta sa Mindanao. Unya namatay naman day iyang bana. May desisyon nga, anhin na lang mo balik og puyo sa ato. Gisuportahan na lang sab siyang mga anak, kay pulos naman sa mga minyo. Si tiya naman lay naa sa ila. Aw, way problema kung anhin na siya puyo dinhi sa atong lugar. Kay niyaman din ang halos tanan ninyong mga pamilya. Niyaman din magpuyo. Maugyod. Murag ni arami sa usa ka compound magpuyo ang among kaliwat sa side ni Mama. Kaaba mo diha! Si Papa man ron. Ay! Akong dungahon sa bintana eh. Ate! Pa! Pa, ngano pa oy? Ay, yasing dali mo among likabang! Huligan na mo sa ospital! Ya. Ayaw paghilak. Kay buhi pa ko. Pero dako-dako lang ko gastuhan din sa ospital. Maong, iariya ko na ang akong yuta. Buot mong ipasabuti ang ibaligya ni mo ang yuta. Ninyo ko ra ibaligya ang yuta, Sinaida. Kamu nga nagpuyo na sa akong yuta. Si Marcy, gibayran ako. Pero, yao pa piya may kwarta. Sige lang, sige lang. Unya na lang kung may kwarta na unya mo. Salamat, ya. Tiya, kumusta man ka? Ay, nena taon, tiya. Nakatigom na gyud may kwarta. Gitabangan sab mi sa mga igsoon ni Chris. Nilang mama sa dog papa. Ingon man sa akong mga igsoon. Magkabayad na gyud mi nimo, tiya. Pasaylo ako, Sinaida. Ha? Pero, nabaligya ko na sa lain ang luna nga akong gipapuy-an ninyo. Mao nga pangita na lang mo og inyong kabalhinan, ha? Kay gamito naman kini sa nakapalit sa yuta. Unsa? Nahiubos kay ko sa kong iyaan.
Kay mga 20 ka tuig na may kapin sa yuta sa akong iyaan, ug iya ming gipasalikan nga namo niya ibalikya ang among gitukuran sa among bahay. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, mga 20 ka tuig naming nagpuyoan ning yuta sa akong iyaan. Madali-dali ba day mi niya o papahawa dinhi nga nakabahay na bayaon ta mi dinhi? Ikaduhang pangutana, ang akong iyaan mismo ang nagpapuyo namo dinhi. Mipasalig siya. Verbal lang nga arin niya namo ibaligya ang luna nga among gibayan og bayran lang kuno namo kung makakwarta nami. Apan diyang may ikabayad na unta mi, wa na niya dawata o papahawaon nami. Wa pa mi dag-anan ani? Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay nang nagpuyo sa usa ka luna? Kay mas una pa biya unta ming nagpuyo sa usa pa namo kaiyaan dinhi. Apan, una lang siya nakabayad, kay doon naman siya kwarta. Ikaapat o katapusan, kung mapahawa na lang mi aron way kupot, pwede pa mi nga magpa-refund ni tiya sa gasto sa bay nga among gipatukod? O pwede pa nga siya pa ang among ingnon kung asa mi mo balhin, kay wa gyud may laing kapuy-an. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Zenaida. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlawa ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, mga personal nga mga pangutana nato sa tuwang karelasyon, kapikas, crush, sa mga ning ghost nato, sa mga nagpasakit, nagpaasa, agoy. Ang mga nibiya, saan na lang ni, ang mga nalimot sa ato ang mga kaagi, mga way batasan. Ipadana yung mga suwat sa suliran _612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender nato karong adlaw guys. Kay si Zenaida, gipadani sa kini ang akong suliran official writers page. 42 years old si Zenaida, minyo na duha ka anak, di na to isulti ang iyahang address, yuta. Daghan kitag problema sa yuta. Kabahin ni sa yuta nga ilahang gipuy-an, no? Ang tag-iya dili sila. Ang tag-iya sa yuta katong iyang dalagang guwang na tiya unya. Gipapuyo ni sila 20 tuig na ang nakalabay. Bago pa siyang naminyo atong higayuna, no? 20 years ago. Unya, nagka-problema na ni, karon kay naa na may mga mo sulod, no? Okay. Kay naabot na gani nga nahiubos siya sa iyahang iyaan, no? Kay nipasalig lagi ko no nga ibaligya ang ilahang gitok, ibaligya sa ilaha ang katong luna kung asa nagtukod sa balay. So una niyang pangutana, 20 years naming nagpuyo, no? Sa maong yuta sa iyang iyaan. Madali-dali ba di ay miniya o papahawa dinhi nga nakabalay na baya unta mi dinhi. Actually, dili sad gyud in anak ka dali. Pero balik ta nga ang tag-iya sa yuta maugyod ang naay labing dakong katungod pagdesider kung unsaon yun pud niya paggamit, pagdispose ang kanang maong yuta. Pero isip somebody nga gitolerate, gitugtan, no, pagpatukod, pagpuyo ana dinha, dili gyud pud ingon ana kadali. Ang sakto gyud unta ato nga kung ibaligya man ganina niya og lain, una gyud mo niyang pahibawon, padesideron kung willing ba mo mupalit ana, i-offer sana niya ninyo, usa niya i-offer untag lain. Unya kay tol good faith man mo, now kung unsa po'y balor untaan ng yuta, unta, mabayran pud mo, no? Kay gitukod man na ninyo in good faith, kung naapagid mo'y kasabutan, ana, samot na. Ikaduhang pangutana, iyaan mismo ko, no? Ang iyang pagpapuyo, ana dinha, nipasalig sila nga verbal lang, anha niya, no, nga ibaligya ang luna nga ilahang gibalayan. Og bayran lang kuno sila kung makakwartan. Bayran lang kuno siya kung makakwartan na kuno sila. Pero karong naana sila ikabayad, wa na dawata papahawaon. Wa ba may daganan ani? Wa man gud mo'y kasulatan. Mo lagi ni kapilan rin ko magsigig ingon and remind everybody nga yuta, labo nagyuta, kontrata, kasabutan, nag-involve og kwarta, katigayunan, mas mayud ning kanang
na ay kasulatan lagi kay usahay ba maamnesia man, malimot man, mulimod man, deny naman ang show unsaon man ni nato no, pero like I said, without any written agreement, angay gud unta nga i-offer to sa inyo ha una kay naamang gud mo din ha, and you are tolerated. Ikatulong pangutana, naabay balaod nga makapanalipod sa sama namong dugay na nagpuyo sa usa ka luna, kay mas una pa baya unta mi nga nagpuyo sa usapan nako kaiyaan dinhi, apan una lang siyang nakabayad kay duna siyay kwarta. So well, it's a tough climb kay like I said, ang tag-iya gyud mo na ay right or final say ani, pero mas maayo siguro no Zenaida, di man ta makipag-address nimo, but pwede ka makaduol og abogado to show pila na yung nagasto ninyo sa yuta, kay di man pud mo basta-basta pud mapapahawa. In the first place, you are not a builder in bad faith, you are a builder in good faith anang yuta, kay gitugutan man mo and you were tolerated to live there and to put your property there. So kung ibaligya man gani na siguro dapat bayran pud mus balay nga inyong gipatukod. Ikaupat, ug katapusang pangutana, kung mapapahawa na lang mi aron way gubot, pwede ba mi magpa-refund nitiya sa gasto sa balay nga among gipatukod, ug pwede ba siya pa ang among ingnon kung asa mi mobalhin kay wala gyud mi laing kapuy-an. Of course, it's something na pwede ra gyud masturyaan in order to buy peace within the family, and I will really suggest that no. And like I said kaganina, mahimo man gyud pod kay di man mo basta-basta mapapahawa, pwede gyud nga bayran mo nilang niya sa nagasto ninyo sa inyuhang balay anang yutaa. Pwede gyud or kanang balhin lang baron mo pikat gamay luna, isbog-isbog, sibog-sibog la gamay or unsa ba. Kay tarong baya pod mo kasabot lisod lagi ni basta wala lagi kasulatan ba maamnesia mo ni ako ang problema. Muna katong mga naminaw na turon ha, mga sukintig paminaw, ayaw gyud mo kumpiyansa anang surya-sturyag mga pasalig lang. Isuwat lang yun nagpapil, ha? Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Daghang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Minglenelia, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Aljon. Mag-propose ka nila? O, bay. Wow! Congratulations na, bay. Kay mag-million yun ka. Salamat, bay. Kung mauna, nak, malipayon kaayo ko para ninyong duha ni Leia. Kulbaan gani ko, ma. Masino niya di siya musugot? Ay, dili na mahitabo, uy. Sa akong tanaw o pag-ila ni Leia, mahal ka kaayo niya, Aljon. Og nakasiguro ko nga inig-propose ni mo niya, dili gid siya magduha-duha og sugot. Salamat, ma. O niya, kano sa man imong plano nga mag-propose? Flowers for you. Thank you, babe. Kadi ka trago na sina, Dili pa man anniversary nato karon, diba? Oo. Wala lang. Gusto lang kong nga hatagan kag buwak. Di masagod kinahanglan nga naay okasyon ba aron ma-feel nimo nga special ka para nako. Oh, thank you, babe. Leah. Hey, babe. Ang niluhod ka. Babe, pila na sa takatuig. O kaya naman sa dako nga buhiam ka. Unta masugot ka. Will you marry me? Aljon. Will you? Yes! Yes, syempre! Dugay na ko na paabot ani higayon na. Yes, Aljon. Yes! Yes! Thank you, babe. Isaad ako.
Di kagid magmahay. I love you. I love you too. Wa pagid mo mabdos si Leia, nak? Wa pa manggid ma. Murag lisod man mo mabdos Leia. Uy, hala. Mao ba? Uy, kaano kun wa mo'y liwat no? Pero di gapon may muhunong ma. Suway niyo gapon na mo hangtod nga grasyahan mig batas Ginoo. Kana, nak. Og ayaw gid mo kalimot sa pag-ampo. Oh, ma. Negative. Mau ba day? Sige lang day. Maabot ra lagi siya na to. Gikapoy naman kong paabot. Tansawal ba na ito pagtawag mo sa kapamilya, anak o watay anak? Day, ayaw ko pagsulti, anak. Kasyan ra lagi tas Ginoo. O niyag dili? Oh, mag-adapt lang gud ta. Daghang bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Sure ka? Okay na nimo? Okay ra. Wa man tay mahimo kung dili gud ihatag nato. Pero siyempre, dili gihapon ta mo give up. Mamasan gud gihapon ta bisag mga daptag bata. Odong. Dong, positive ang PT. Usa day? Oo, Dong. Grabe na magugukadili. Mauna ko na ako nga mag-PT. Og niya, positive gyud. Yes! Salamat Ginoo. Salamat taon Ginoo. So, dili na lang mumudayon o pangadap. Di na lang, ma. Congrats ninyo, anak. Nakita gid ako sa imong naho nga malipayon kaayo ka. Lagi, ma. Grabe yung kayo ang pag-ampun ako sa Ginoo ni. Nga hatagan man niya og liwat si Leia. Og niya, nahitabo na gyud. Nahibaw kong mamahimo kag yung maayong amahan anang bataan. Salamat, ma. Day? Awa, guwapa yung guys, Inday. Nailiwat kayo ni mo. Ni anakit siya to. Mahal kita mo, Day. Ug buhaton ginako ang tanan para ninyo. Salamat, Tong. Nakura. Papa, kanina sad. Pagkadali gid sa panahon, no? Dako na gid ang inyong anak. 6 years old na. Lagi, ma. Pero abi ni mo, ma. Ma-amaze kay kus banding aning amahan ug anak. Kay imbis dapat unta nga masuod din Cora kay babae biya siya. Pero mas close pa sila sa iyang papa. Uy, mao ba? Papa's girl din ning bataa. Oh, siyempre. Pinanggagog kayo ning papa kinibibiha. Di ba, nak? Na, spoiled kaayo ni niya, ma. Nak, ayaw gi-spoiled og maayo, ha? Kay dili sad maayo. Naibaw ko, ma. Tuod. Nanawag tong igsuon nimo nga mga ligo ko numog dagat pohon. Oh, sige, ma. Pero sama na. Kay masin madaog, madarag under time na ko ba? O baka mulib na lang yun ko. This is Lex Pino Blog. Ako maning igsuon. Hello? Oh. Sa gagon, kuha na ako nung daan si Cora sa inyo. Aron, sakay na lang siya sa sakinan pa daw sa resort sa atong paliguan niya. Pwede ra sa dong. Kay tingali og mataw-tauran pa ko din eh. Muwapas raw niya miniliya. Magmotor rami. Sige day. Tawagin lang daan si Adelia, ang imo asawa para mandam niya daan ang mga butang ni Inday. Sige dong. Salamat. Amping mo ha. Ay, salamat. Nahumanig itaw ng tanan. Magdali ko para makaapas dahil miniliya sa family outing na mo. Oh. Uy, si Leia. Hello? John, si Inday.
sorry. Pero gibuhat na namo ang tanan para ma-save ang inyong anak. Pero dead on arrival na siya pag-abot din. Dili! Kuya! Anak ko! Cora! Anak! Manoy, sorry sa hitam mo. Sorry kay Manoy. Ayaw na pakita na ako. Pahawas kong atubangan. Pahawa! Manoy. Sakit kayo hangtod karon ang nahitabos kong anak. Tulo na katuig ang nilabay, pero hangtod karon, di gihapon ako madawat ang iyang gidangatan. Pinangga og mahal kay nako siya. Unta, ako na lang ang nawa og dili siya. Dili na ko kutob og daghan kayong salamat, RMN. Mao ket mga higalang kaagi ni Aljun nga taga Millennials Cebu uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, Tears in Heaven.